Iya kani ka janmit ka bamanta. Ti ngamot pa ni Troy ngalong ngaro ngaday niyam kasima. Ano siya? Ti ngaro ngaday niyam kasi kumbay lang ti. Sa tananam. Ti ko Aisha niyam. Isa lang na. Mana ba naman siya? Dengan sasyo ngawan siya nabi. Kata na itang iya iji siya labiang. Tayo siya lang. Siya lang. Pernah mengikengka, ya berkata ya di mana.